Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao ipadayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o pizza size na. Nining buwan karon mga kaigalaan sa Agosto tuiga 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutaran karong butaga mahigala. Holiday ang tibuok Sugbo karong adlaw, apil ang mga highly urbanized cities. Subay sa pagtimaan sa ika-456 nga founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Straight to the point. Og mao ni mahigalay daghang mga kalihukan diri sa Kapitulyo mga sukitig paminaw, no? Kumikan ining founding anniversary mga kaigalaan og unya kini ni ang atong hatagag pagtagad mga sukitig paminaw kay anak kanindot karon mga higala gawas nga adunay tabo sa Kapitulyo, dunay mga activities Kapitulyo, anindot kayo nga mga malampuson o nga mga gipanghimo mga higala sa mga kalihukan labos tanan karon nga founding anniversary mga kaigalaan. Wala tong pasigarbo Sugbo indekin, no? O kay kinini ang gasto kay ito. Kana mga higalang ipahigayon nga medical surgical mission mo na nindot, no? O kinini ang duna mahigalay mga schedules nga ako na tong gisgutan mahigala ngadto sa mga nagkadaiya mga hospitals. Ang pagpahigayon mahigala og surgical mission unya ang kanindot pagyod kay dunay tie up mga higala kay kining anak ni Governor Pambari 4 doktora man o ang iyang bana doktor sa sumona nga maka naasa sa community mahigala sa mga doctors o daghan sa mga doctors mahigala nga willing nga mutabang, no? O hinungdan nga ang Chungwa Hospital, ang UC Med, ingon man mahigalang Cebu Doctors Hospital, andam sila mahigalag tagana nga nakig-tie up sa Kapitulyo aron pagsuroy ngadto sa kalungsuran aron pagpangopera niadtong mga operahanan mga kaigalaan, no? Pero doon na lang to sa priority numbers lang sa, no? Aron nga di man ni ma-accommodate tanan gyud nangay ganito og dispensa daan tong iyang anak nga kinini ang ato lang sang anam-anamon, no? So kini og manam-anam unya nindot panghigala nga natay mga experts gikan ining mao mga hospitals makatilaw sa serbisyo ang ato mga kaigsuonan nga mga kabos didto sa kalungsuran. Straight to the point. Unya di lang kana i-maintain lang ginaday. Di lang karon, no, sa sunod na po na bisan bag-ol ka nang kuan lang, no? Basta importante na ana unya dayon ipa-activate sa nato mga higala ang atong mga hospitals ingon man mga higala ang nagkadaiyang, no, nga mga serbisyo aron nga mga tao makatilaw gyud in town sa tinuoray nga serbisyo mga higala gikan sa gobyerno diri sa Kapitulyo. Straight to the point. So anindot og hinaut ta mahigala nga ma-maintainer na di lang sa pagsugod, consistency ra gyud importante mo natong itambag mahigala kang Governor Pambari 4 kana nya mo gipanghimo ron okay na, no? Maintain lang nga pag-alagad niya to sa katawhan, ha? Unya atol ining tabo sa Kapitulyo, atol sa mga kalihukan sa Kapitulyo nanunga
ang tanang mga mayor. Doon nalay pipila ka pudyot sa mayor dahil nga wa mo to nga matud pa murag ang sa Barile, murag parintin ni Governor Gwen Garcia, ingon man ang saliluan, pero murag ni apas kuno tong uban nga mga mayor. So nipakita sa sila mahigala og full cooperation ngadto sa bag-ong liderato mahigala des Kapitolyo. So ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan onya ato nakita sab ang mga board members nga nipakita sad mahigala og full cooperation. So far no, in fact mga higala atong makita sa mga pictures medyo okay man no ang dagan hinaot pa ta mahigala nga di lang kutob na sa pictures no og sa tinuray nga serbisyo matinuod gyud na kay kini mahigala pangalagad man lain man pong paminawon nga ang mga doctors nga naa sa private sector daghan man ganing mga ni-communicate na mga doktor nga ready sila mahigala mutabang kay nganong gaan man po silang buot ang pagtabang wa man po sila kontrahigod karon. Lahi man gunang di man kaganahan mo tabang anak nga murag himuon kang bugo sad mga higala sa kuan. Lain man tag expertise kamo mga doktor, mga doctor sa mga medical doctors inyo na nga kinini ang habig sa inyo na nga forte kana na ang labot sa panglawas. So atong ihatag nila kana nga sektor no kana nga knowledge o inyo na no ang direpon mahigala sa mga doktor sa mananap maghisgot tag kinini ang sakit sa mananap inyo sana no maghisgot ta mahigala balaod ato na sa mga abogado isgot ang mga about engineering inyo sana no doon na lay mo timon mo na importante no ingon imong inon nga mas bright pa kana nila alain-lain man tag himutangan wa may monopoly of knowledge di na ganahan mo tabang sama na mga doktor panalitan nya imong kontrahon adili na. So karon friendly kaayo ang administrasyon ni Governor Pambari 4 ngadto sa mga doctors muna nga ni ay mga private doctors mga espesyalista mahigala gikan ining mao mga hospital ready andam sa pagtabang. So medyo ngilad paminahon kung ang pribadong sektor andam nga motabang ngilad paminahon nga ang mga pribadong mga tao willing nga motabang unya kadto hinong sildados gobyerno mo'y magsamok-samok. So mao na nga atong panawagan nga naa lang gyud ang kooperasyon kay og magsamok-samok man god magbabag-babag mahigala ang mapagan ana dili man mga higala ang unang mapagan ang politiko nga kana na ang buot igon no ang mapagan una gyud ang mga tao. Straight to the point. Una nga kung gusto ta og serbisyo publiko gyud nga klaro mas mayo mga higala nga naa ang full cooperation kay ang makatilaw ana ang mabulahan ana ang katawhan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin may gala dugang balita sa Kapitolyo mo review kining Kapitolyo karon sa Sugbo Merkado Barato Program. Doon naman naging pasugdahan kani adtogod si Governor Gwendolyn Garcia. Sugbo Merkado Barato Program isugdan ni sa niaging administrasyon iapan ang hitabo mga kagalaan ni may daghang bugas dulan mga higala nadiskubrihan nga dulan sa 400 kasako nga NFA rice nga wa mga halin na sa budiga sa Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Saon naman na ron no nausik na hinuon ng mga bugas. Ato ni tagag pagtagad sab karon nga buntaga mga kagalaan sa banuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang si Governor Pambari 4 ni mando nga i-live stream ang tanang prosesos pagbidding sa mga proyektos kagamahanan sa lalawigan. Straight to the point. Kini nindot na ni mahigala. Bidding na, ang bidding i-live stream ayay. So medyo dunay transparency mo na importante mga sukin tigpaminaw. At ni pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pamanuman mahigala sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan ang Senado manghigala magbutasyon karong adlaw kung tumanon ba nila o dili ang desisyon sa Korte Suprema. Straight to the Na point. nagdeklarar nga unconstitutional ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Ang ako mahigalang stand ani gumikan sa kinini ang desisyon sa Supreme Court. Atong awhagon sa mga senador, pagwagtang sa constitutional crisis tumanan ninyo Straight to the ang point. Supreme Court. Mao na pinaka-importante. Ayaw ninyo supakang Supreme Court kay lisod man kaayo nga sila mo igihatagan og kagahuman aron mahigalang mo interpret sa balaod. Og maoho na mahigalang kinsay ug unsay imong gusto mo na lang matuman ug unsay gusto sa mga congressman mo na lang matuman kuyawa no. Naaman tay institusyon nga mo gitahasan ana iya man na mga higalang task
ang pag-interpret sa balaod. Nya nagkinahanglan ta og mga naay mga gwapong track records nga ibutang nimo Supreme Court. So kung tumanon tanan ning mga congressman kay sila lang sakto, kay mao sakto ining gusto nila mahigala ning uban, unsa may record ani mga congressman? Balikon ko na congressman nga nangampanya mahigala, chicharon ba kayo? Bakit? Ang ingay-ingay ninyong kainin. Congressman Elre Villafuerte, doon na po'y usan nagtanaw-tanaw isabong samtang nagsisyon. Dili man parihag kulon ninyong Supreme Court, man magkalahi gyud og opinion. Lahi man wa kay moral foundation, lahi ang imong panglantaw sa kinabuhi sa mga tao nga dunay moral foundation. Mo na prangka-prangkang pagkaistorya. Ibutang ka lang kini Martin Romualdez. Si Martin Romualdez, Speaker of the House, Congressman, Speaker. Ang iyang asawa po, Congresswoman. Ang iyang anak, Congressman. Hesus Ginoo ko. Wala naman lang yun manghigalag. Sa may mga records sa ning ubang mga congressmen, pagkabang ka lang pagkistorya. Ang asawa, mayor, ang bana, mayor, ang mga anak na congressman, dapay mga board members, sila tanan. Nya mao ni atong sakto na lang kay sayop ang Supreme Court o kung say gustong sultis Congress, mao na lang itong sundon. Jesus Christ. Bahalag dili mga lawyer sila, kasi sila na ito pa interpreton sa balaod. Kay mao may mo sugot, mao may gusto aning uban. Ano kong giingon? Napinding Supreme Court, isig petition Supreme Court, wag yun maningog ni mga tawhana, kabantay mo day? Wag yun maningog, murag, wait and see sila. Kay kung ni pabor pa ang Supreme Court sa ilang gusto, why tingog, okay untang tanan. Ya karon Supreme Court ni barog man, unsay angay. Pag barog Supreme Court, wa makauyon sila sa ilang gusto, kisi-kisi, judicial overreach. Mura man na mga higala ba og kana na ang dalitan kag pagkaon, perting kaon, hala, pagkahurot ningon away lami ang pagkaon. Wa gyud mo reklamo sa dihang nagsige pagkaon, wa mo reklamo pagkahurot, perting lami aday kada hurot don, usapan ningon niya away lami. Ano yung mga higalang impeachment gi-invite na nila Supreme Court nga mo appeal ani. Isa may unang nag-invite kadtong forthwith nga word nga ilang gusto nga kung Supreme Court kay nanoy forthwith. Ang word na mo nahuna nga kung mo interpret ang Supreme Court ng forthwith atong step by step unahon sa natong word nga immediately. Kay dili man magsugod sa lower house. Ang giingon mahigalang gigamit nga word immediately. I-refer nimo ngadto sa speaker imong immediately. Nga ihatag sa speaker, ang speaker mahigala within 10 days iyang i-refer nga to sa Committee on Justice. Gusto mo sa mga laktod nga forthwith, asa dili pa tama to sa forthwith kay Senate naman na atong balikon sa ang immediately kay di man sa lower house. Kay wa man matuman ang ilang gusto, why lami ang Supreme Court para nila. Mo ni mga tawhana mga higala nga gidalitag pagkaon, hala, kaon la hab-hab taman sa ginawa. Pagkahurot mingon, way lami. Kanya ipasangin na ba ang taong bayan? Gusto gid sa mga taong bayan nga mag-impeachment. Kay mao'y gusto sa taong bayan. Kaluoy sa taong bayan nga mao'y mapasangin lang pirme. Karon nga naanay decision Supreme Court, I hope ang Senate mo sunod anang maong decision. Unya kini ang aron nga matutukan ang uban pang problema. Naibaw ba mo kung sa pay ubang problema? Pagkadaghan kining flood control project, ang budget mahigala nga giihaw, gikulata ang budget. Naibaw ba kung sa pay latest day nga angang batayan? Ang GSIS nga kwarta, ibaw ka na? Ang GSIS nga kwarta mga higala para nis mga pensioners, gusto nila mga kagalaan nga ilang i-invest sa gambling. Kini bantayan na ni.
nalipat na mo anawa na mo kabantay kay hala. Ang gusto gyud bang higala nga impeach do dagko kayo nga binilyon wa na gyud babantay eh. Karon mo taga-tagan tanig pagtagad. Kay niya may mga nagpaila nga mga legal luminaries. Ako di mo kumtuon ng legal luminaries. Parihar tag libro ang gibasa. Manay prangka-prangkang istorya. Ay mga retired na kuno mahigala. Sus. Bisa pag unsa pagkaka kunuhay nagpaila kang expert pero ang imong color daan na kang bias. Di ka gyud ka analisar og tarong sa isyu. Mo na prangka-prangkang istorya naa na kay bias daan og unsay hinungdan. Mao na nay political color ni mondaan ha or do na ba kay mga lingin nga katarungan og gwadadong hinungdan di ka gyud ka analyze sa isyu og tarong. Mo na prangkang istorya. Straight to the point. Mo na prangkang istorya. Mo na karon kining ilang gi-quote mahigalang kaso inday kin. Di ba kag unsay landmark case in impeachment? Francisco versus House of Representatives. Mo nang kanunay ginang bantay mo mention ang Francisco case, base sa Francisco versus House case, mo'y kanunay ma-quote. Karon may gala nitingog na si Attorney Francisco. Og unsay giingon Attorney Francisco? Sakto ang Supreme Court. Ana pod Aguroy, paksit na sad mo. Ang usa ka banggiitan mahigala nga constitutionalist. Inila nga constitutionalist nga maoy hinungdan anang Francisco case nga kanunay ninyong gikot, ang Francisco versus House of Representatives nitingog na og matod pang Attorney Francisco, sakto ang Supreme Court. Pero mo tagaan tanig pagtagan. Kay si Martin Romualdez sa iyang pamahayag mahigala nga may motion for reconsideration sila mo ni muna sagol pagpanghulga pod Supreme Court nga gipahinumduman niya medyo sagol witik gamay nga panghulga sad nga impeachable ang mga Supreme Court justices. Kung sa may mahitabo ana, posible mahadlok ang usa ka justice nga imong pahinumduman, ikaw impeachable na ba sa ka Pwedeng mahadlok pero pwedeng dili mahadlok. Musamot mahigalag barog sa kamatuoran, may hulga-hulga mo barog may sa imong prinsipyo. Straight to the point. Pagtagad robot-taga sa tumaman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin ang India, ato aman dito mahigala ang nibisita man si BBM dito o ang iyang asawa sa state visit sa India. Si Lisa Marcos mahigala, Lisa Aranita Marcos ni kuyog man sa state visit sa India, wa mo kuyog sa state visit sa Amerika. Unya ang ilang nada mahigala nga balita, ang India mga kahigalaan, Inday Ken, dili na mo pabayad sa ilang visa fee. Og muadto mo suroy mog India, suroy mog India kay di na magpabayad sila sa visa fee alang sa mga Pilipino gusto mo suroy sa India isip mga turista. Basig mo na ni nakuha nilang BBM sa ilang pag-state visit o ni Lisa Aranita Marcos dito sa India. Posible og ni lumoy siguro ang India, wala mo'y bayad sa visa fee kay ni aman, kumplito man ang banag asawa ni Agyod. Pero ang ganahan sa mga tao manggod, sa may suruyon mo sa India dekin. Ang gusto sa mga tao nga, di na tapabayron sa itong visa sa Amerika. Ano man mo kuyog si Lisa dito sa Amerika? Ano dito man sa kuyog sa India? Ano tag-natagaan, tagpabor ba nga? Tungod sa pagbisita ni BBM sa Amerika o ni Lisa Aranita Marcos sa Amerika, si Trump ron, may open sa mga Pilipino nga pwede na ta. Pwede ka na iwan tayo visa pagkaninduta. Wagi balita, gikan sa Amerika. Pagikan sa Amerika, BBM, wag yun. Pagsunan niya, wag yun. Karon India man isa o kinawa na bayad ng visa. Yung sa po yung mga doon sa India. Kuyog si Lisa sa laing nasod sa state visit pero wa mo kuyog sa Amerika. Na trauma siguro ni. Iniguban pa mga isgutan ninyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Straight to the Now, point. aritas to mga isgutanan mga kaigsunan. Kay karong adlaw ra ba mag-voting man di ay ang Senate mga higala og unsa ba? Matod pa magbutuhay ron ang Senado kung tumanon ba nila o dili ang desisyon sa Supreme Court. Oy.
O nga nagdeklarar nga unconstitutional may gala ang impeachment case batok ni Sara Duterte. Now, ang katawhan o inyong kaila ng mga senador, nahibaw man ta may gala daghan man itong naminaw itong programa, tiksin ninyo nga mutuman ta sa Supreme Court yun. Kaya kung di ta mutuman Supreme Court, mura ta ining kalakiha o naata sa kagubatan, nga wa na gyud, magkagubot ang mahitabo mga higala kay doon na may constitutional crisis. Straight to the point. Kinsa na mali tumanon, ang tumanon na to kining mga congressmen. Ang ilang interpretations congressmen sama ni Romualdez nga mao ni iyang gusto, wa man matuman iyang gusto, o kini mga retired mga higalang nagpaila kunuhay nga mantigo sa balaod, wa matuman ilang gusto, nasayop kuno para nilang Supreme Court. Uyawang kinaiyahan, no? Kaya karong adlaw mag-voting man ang ato mga senador. I hope mga higala nga kinini ang mubuto sila unsay tarong. Kay wa na tay sundon, di na mo sundon Supreme Court. Isa man yung sundon day, kisa may mayo mo interpret si Romualdez. May day, no? Kay kini si Romualdez may gala. Si Romualdez, congressman speaker. Ang asawa, congresswoman. Ang anak, congressman. Sana all. Nga mo ninyong gusto? O kung sa iyang sulti mo isakto? Nakaroon, mana kong ingon, nitingog na gyud si Attorney Francisco mga higala, aligrim ko ning kasuha mo man nagisig court, kinumdo mo? Dali kabantay mo, kanunay ginang Francisco case, ang Francisco case, Francisco versus, kini kong Francisco case, landmark na nga kaso, actually. Gitawag nag Francisco versus House of Representatives. Kining abogado nga si Attorney Francisco, mao ni mahigala ang ni question ining maong kaso ni abot Supreme Court gyud, kini maong kaso, landmark kini nga kaso. Kay kini ni ang nahitabo gud ining kasuha, diha naman mahigala na define og kanus agyon ang 1 year mo sugod gud indakin. Kay mo may giingon gud sa atong bala sa atong konstitusyon nga walay impeachable official nga filean og impeachment more than once mga higala sa usa ka sud sa usa ka tuig. So pa, kung ikaw impeachable official ka, pasaka ang kagkaso ng impeachment, kausar gyud within a period of 1 year. Ang Francisco case maoy nag-define kanus amo sugod og dagan ang adlaw. Nya, ang giingon sa Francisco case mahigala nga once ang kanang pag-file, mere filing of the impeachment, dili pa mo dagan. Kinahanglan siya mga higala, kay ang giingon gud mga kagalaan sa House Rules. Og atong basihan ng House Rules, kay mo man gi-quote mang Francisco case sa danisad. Nga kumalik ko na Section 3. Rule 2, Section 3 sa House Rules. Ang giingon mahigala, a verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed with the office of the Secretary General. Adto i-file sa opisina sa Secretary General. And immediately, tanawa, nanong magdali man mo forthwith, unya na ng forthwith ka sa Senate naman ayaw man, ilaktod ba na to nga ato lang laktawan ang immediate day. Unahon to sa immediate day, sa may kailainan sa immediate day o forthwith. Gusto mo nila may galang nga katulaging forthwith, ayaw sa hinahinay na sa step 1 sa may step by step dili nagsugod sa House niya man ni adto sa Senate. Gusto mo nila inday kanya ang forthwith kay mo'y giingon forthwith proceed style, ayaw sa di pa ta mo forthwith tan-awon sa nato dili man nagsugod tagsaon ta sa magsugod ta sa lower house, una ta mo adto sa upper house. Ang giingon sa Senate forthwith, okay na sayo na ba sabto ng forthwith, pero unahon na to ang immediately nga di adili mahigala sa house. Ang kadaot ni mga tawhana kay muditso man laktod ban dito sa Senate, ayaw sa kay pag-ingon bitaw Supreme Court void ab initio, toto pa invalid from the very start, invalido gikan sa pagsugod, dili nakaka-proceed sa unahan.
Ila kay ila man piyong-piyungan na jawa bahala ni siya nitabo sa house okay lang. Wanto ilabot pa sa sinit na tatong tutukan. Ya karon kining Francisco case, ako mo ko na kay si Attorney Francisco nitingog naman gyud. Nani iyang interview may kala karon taon. Usa na ning Francisco case, ako mo tagaan og gamay sa mare. Kini kong kasong Francisco versus House of Representatives. Kaso ni kanhi Chief Justice Hilario Davide, kinomdo mo? Taga Sugbo ni nga kaso. Munang duol ni sa mo ni doctrine mo ni karon ang landmark kay sa impeachment ang subject ini taga Sugbo nga si kanhi Chief Justice Hilario Davide. Straight to the point. Kung sabay natabo ni Davide, kinumdo mo, si Davide gipasakaan og kaso nga impeachment. Unya, kanang first impeachment complaint ni Davide, kung hinumdo mo mga kagilaan, Chief Justice Davide, gifailan sa impeachment niya ng June 2, 2003. Unya, gidismiss ka na nga impeachment, gidismiss ka na October 22, 2003 kay dili sa sufficient in form and substance. Dismiss dito sa committee level ay. Pag-dismiss anang October 22, 2003 ang mga congressmen, appeal ka na sa Gibo Teodoro. O na'y nag-lead ka na sa Gibo Teodoro day. Inana, lana, pero mo na'y gustong inang ipa-impeach si former Chief Justice Hilario Davide. Kalma na sa Gibo, mahigala, pero doon ay lahi sa nag-utok. Kana si Gibo Teodoro og mga kaubanang mga congressmen, ila mahigalang wa man magsilbi kay duha man gud ang pamaagi pag-impeach. Mo file ang usa ka citizen i-endorse og members Congress, wa man magsilbi. Ang ilang gihimo, i-file gapon sila, nakakuha sa 1/3 votes, nagsabot ang mga congressmen, atong filance Davide, nakakuha sa 1/3 votes, gi-file. So si Attorney Francisco usa sa mga banggiitan nga constitutionalist. Batid ining konstitusyon. Mao ini question ani didto sa Supreme Court, ni himog petition sa Supreme Court. Ni argue sila nga kining second filing sa impeachment kay October 22 god gidismiss 2003 ang impeachment day. Pagkaugma ni file sila ingon si attorney kini ang Francisco di ni pwede na ni kay kausara man ang impeachment in 1 year. Isa ka Supreme Court. Pagsa ka Supreme Court, yung Supreme Court sayop ng inyo, dili pwede nga pasakaan kay wanay hunong day. Di man ka na-dismiss ng October 22 pagkaugma failan. Usa pa may pahuway sa usa ka impeachable official. Ni-define Supreme Court na dili na pwede. So, muna'y ruling sa Francisco case. Mga nga kanunay gikot, hasta ning mga retired mahigala nagpaila nga mga maing laki kunuhay. Maing laki pa sa Supreme Court, Jesus Ginoo ko. Karon nitingog na sa Attorney Francisco. Nitingog na yun. Ang usa ka constitutionalist nga inila sa tibok Pilipinas. Magiitan nga constitutionalist nitingog na yun. Sa iyang kaso ni landmark siya tag-iya ni kasuha. Nitingog na yun si Attorney Francisco. Sakto ang Supreme Court. Wag yun. Paksit ko silang tanan. Allah, sige pas na mahigala yung dili kay Supreme Court mo ni muna. Wa kuno ang word nga initiate. Wa oy, ang tag-iya sa kaso. Ang kining kasuha may gala nga sa Attorney Francisco may nagdaan ning ito Supreme Court. Mao na nitingog ron. Ingon Attorney Francisco Porbida. Pero saktuha sa Supreme Court. Nitingog na gahapon mga higala si Attorney Francisco. Medyo guwang-guwang naman sagod mo nang nalangan-langan sa tingog. Karon nitingog na ako pabati ninyo hay unsay iyang explanation niya atong pisa-pisahon na Roma. Sabot gyud ato tanan. Mag-voting ang Senate na og unsa ba ang impeachment mga higala ilabang butuhan niya mutuo sa Supreme Court og dili ba? Ang akong take ani kinahanglan ang mga senador nga mga magbabalaod mutahod sa Supreme Court. Straight to the point. Why lain mga higalang korte, why laing institusyon nga mo interpret sa balaod sa Supreme Court na. Ang amag labaw pa ning ato hinuong mga kwan. Si Martin inyong paminahon. Managlahi man og moral foundation si Martin og mga congressmen with due respect sa ubang mga tarong og ang mga justices sa Supreme Court. Kaya mo na si Martin mahigala congressman na
district representative, district congressman na speaker of the house, district congressman. Ang asawa, party list congressman. Ang anak po, congressman sad. Silang tulo. Okay ka lang? Manya mo sa man, siya mo'y sakto. Kung sa iyang insulti sa mo'y insakto, ang Supreme Court mo'y di. Naon sa ning kalakiya. So, si Francisco, Attorney Francisco, nisulti yun. Kining kanunay nga ikot ba nga kaso, Francisco versus House of Representatives. Nisulti yun nga, sakto ang Supreme Court. Ato sa pabati, may kala, ikot ko na kay interview ni Sis Drilon. Ha? Bebe, ato sa paminaon, bese, kwan kay sayang masag kayo nga magbuting labang sinitron. Bebe, asa man to dong? Gamay lang dong niya, before tamo tapos dong. Nana? Be, asa man si Attorney Francisco, be, nato diha? Okay, gamay lang kayo mga kagilaan. Sige ko no. Naara dong names? Okay, gamay lang kayo may gala, kay giandam pa man ni ron, ha? Pero ang atong donation mga kagilaan, abot na tag 68,029 pesos. Alang mga higala sa atong mananagat, nga kinini ang nakuan in town. Na kasadong kaya nasulti pa ko dong. Okay. Sige, kaya ito mananagat, mahigala nga naigo sa kilat. Arita mga higala sa kang attorney, Francisco, mga kagilan, nag-interview si Drilon. Mao ni ang Francisco case, nga kanunay na itong i-quote mahigala, landmark case ni. Medyo tiguang na ni si Attorney Francisco man ang gahapon pa ni Tingog. May na lang, pag Tingog ni Attorney Francisco, tanawa. Lagi yun, palihalas itong maruganan lagi kay. Way lain. Kanang Doctrine Supreme Court, sakto na. Dato pa binawon ha. Sige, kuno. Play dong, play. Veteran constitutional litigator now. Welcome to the big story, Attorney Ernesto Francisco Jr. Yeah, good evening, sirs, ladies. Good evening. Thank you. It's been a while that we've seen you in the public eye, attorney. Now, what can you say about the Supreme Court decision on VP Sara's impeachment? I have read the decision several times, and I am very convinced that it is correct. It is correct because what the Supreme Court did was just to address a grave abuse of discretion on the part of the House. Straight to the point. Is that the House of Representatives did not comply with the constitutional one-year bar rule and violated the Supreme Court decision in the Francisco ruling. What the House of Representatives should have done is that after the first impeachment complaint was filed, then the House should have acted right away on it immediately by including it in the order of business, and the House thereafter should have referred it right away to the Committee on Justice. That was not done. It's in the House rules on impeachment that it should be done, but that was not done. So the Supreme Court, it's the duty of the Supreme Court, it's the constitutional duty of the Supreme Court to determine if there has been grave abuse of discretion on the part of the House of Representatives and to correct it. And here, there's a clear grave abuse of discretion on the part of the House of Representatives. This is not a question of the House following the Francisco ruling. The House did not follow the Francisco ruling and violated the constitutional provision on the one-year bar rule. All right. Let's go back to the Francisco doctrine, which was initiated in a way which is exemplified by yourself. It pinpoints the initiation of an impeachment complaint when it is referred to the Justice Committee, correct? Correct, Attorney? Yes. Yes. Filing and referral to the Justice Committee. Right. But in this case, we heard the speaker say that there was no action on it, and they were archived after the approval by 1/3 vote of the House of Representatives on the fourth complaint. Why is that? What was the where did the initiations begin in this particular case referring to VP Sara? That's the violation, because in the Constitution says that the House should have acted immediately
even on an impeachment complaint filed by a citizen. That's very important to us because that's the only power given to us citizens to file an impeachment complaint. The House, the Speaker, the Secretary General do not have any discretion to sit on these 3 impeachment complaints. They should have followed the Constitution. They should have followed the Francisco ruling, which is in the House Rules on Impeachment. If you look at page 1 of the House Rules on Impeachment, the Francisco ruling is quoted there in the footnote. But should this be applied then prospectively? Because they say that they were just following the Francisco precedent, the rules set by the Supreme Court in your case, in the case that you had filed. But the problem says is that they did not follow it. They deliberately avoided the Francisco ruling by sitting on the first 3 impeachment complaints. And they waited for the 4th impeachment complaint. Okay, cut dong. Explain na ito ng Francisco. Ang tag-iyas kaso, kining Francisco ruling. Sila may wa mo sunod sa Francisco ruling because ilang gilingkuran ang tulo ka impeachment complaints. Gilingkuran. So, minaldito ila ba? Kaya ang pagdagan sa adlaw, filing and referral sa Committee on Justice, sugod dagdagan. Ang ilang gihimo, aron di mo dagan ang adlaw, gilingkuran. Diha na, ila may ilang gituyo, deliberate, nga dili sa musunod sa Francisco ruling. Ato ni Francisco sa saktong Supreme Court. Straight to the Pero tungod point. kaya, pikir naman ta sa oras, ugma na ta magtiwas ha. Atong gitiwas og discuss ugma kay magbuting labang sinetron. Anya atong panghinaot nga mo follow na sa usay, rule of law lang ta. Rule of law lang. Kinsa mahigalay mga senador niha, kato inyo mga kailatiksi sila nga mosunod na kita sa balaod, o niya mosunod na kita mahigala sa kining unsay tarong, o kining Supreme Court ruling, balik ko na ko, kabasa ko ani, 97 pages, nindot nga pagkasuwat. Sakto ang Supreme Court, o karon ang ilado nga constitutionalist, Attorney Francisco, nga maoy nagdain ng kasuha nga landmark case, Francisco case, isiya to. Naingon siya ang Supreme Court, sakto. So mga kagalaan nga, inaot punta nga atong mga senador nga mga magbabalaod, mutuman sila. Kay lisod man kayo mahigalang mga magbabalaod, may unang di mo sunod sa balaod, how can we expect the ordinary citizen to also follow the law if that is the case? Naagani mga leaders na to din ha, wa magani mo sunod ang uban pahay noon. So bati kayong paminawon mga higala. Dili nato o kayo nang atong nasod, di ta gusto dunay chaos mga higalang mahitabo, ang ato ang hapsay kay ato ning nasod, atong mahalon ang atong nasod. Ay lamog tuo ng uban nga hala, bahalag magkagubot, bahalag dunay constitutional crisis. Bida, o tinuutan nagmahal sa atong country, atong siguroon nga padayon nga mulambo ang atong nasod, dili ta magsigig kagubot, mo focus ta mahigala sa trabaho, aron nga mulambo ta, dili kay magsigig lang tag-away mga higala. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufiel Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1!